Wi-Fi coffin o lungon nga adunay Wi-Fi gipauso sa usa ka punerarya dito sa lungsod sa Cordova. Sayro nato ang istorya nini, pinaagi nining report. Sa pag-usbong sa teknolohiya, wa usab magpaulahi ang usa ka punerarya sa Cordova. Pauso nila ang pagbuta og Wi-Fi sulod sa lungon sa ilang mga kliyente. Unsa man ang patay maoy mogamit sa Wi-Fi? Dili. Alang kini sa mga tagtungod nga mobilar sa haya sa ilang mahal sa kinabuhi. Apil kini sa package nga ilang gitanyag aron dili magkabuang ang mga mobilar nga mangita og signal sa internet. Nganong sa sulod man gyud sa lungon ibutang ang Wi-Fi? Kusog kuno ang signal ug aron usab siguro nga dili ma-out of place ang minatay. Nganong inyo maning na-conceptualize ning Wi-Fi in a coffin? Para pud mas bongga sad ba nga naa tay Wi-Fi kay actually murag kami ra man siguro na Wi-Fi pa karon sa nga mong gihimo karon ng coffin na gikan sa Taiwan og sa Japan, pero kaping pa mo Japan ug China pa niya mo og Taiwan diri. Unsa man ang patay mag Wi-Fi? Dili sir. Dili ang mag Wi-Fi ang mga mobile. Suma sa tagdumala sa punerarya nga kini ang kinaham nga request sa ilang mga kliyente. Magdepende hinuon sa package sa lungon nga kuwaon. Adunay pangmasa ang presyo sa ilang lungon apan aduna usay mga mahalon. Ang labing mahal nilang lungon 100 to 300,000 pesos. Apil na ang Wi-Fi. If mo request ang tagtungod ang contracting party nga mag Wi-Fi bisag ordinary lang, mas okay ra pud kay namo pero mas higher siya gamay kay naa may Wi-Fi for 2 weeks. Sa kalambuan karon gikinahanglan usab nilang muduyog sa trend.